Aimee Ginita, 9 years ng radyoman sa DXDC RMN Davao. Ang akong kinasing-kasing nga pagtimbaya kaninyo mga kasama og happy 63rd anniversary. Siyam ko 9 years na akong nangalagad isip inyuhang radyoman dinhi sa DXDC RMN Davao. Grateful kaayo ko to our God Almighty sa oportunidad nga makasilbi sa katawhang Davaoenos, pinaagi sa tinud-anay nga pagserbisyo publiko isip usa ka broadcast journalist. It's truly a big honor and humbling experience kay dinhi ko nagsugod isip election volunteer ni atong 2013. Sa tanang suki ug diehard DXDC listeners, asa man mo niining parte sa kalibutan, daghan kaayong salamat. Mabuhay mga kasama. Once again, happy 63rd anniversary DXDC RMN Davao.